Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cañete and Company, RC Daisy Golosinda, Melton's Halo-Halo, Carmelita Mabini Flowers Toll 148. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, offerers, pilgrims, choir members, and all participants, particularly Ophelia Velez. Healing, Lilia Asnar, Nathan Tamashu, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Joseph Lim, Susana Gabukan, Idi Aya, Susi Padrigon, and Florencia Samasasa. Birthday blessings ni Mary Ten Aller. Pasalamat, Hiner and Virgie Asnar, Demetrio and Rowena Kasipong. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocaniada. Pahulayng dayon, Bienvenido de Tablan, Conceso Go Macias, Gamaliel Ong, Lori Manayon, Ninia Manding, Oligario Gabukan Sr., mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai ug ang mga kalag sa purgatorio. Diyos nung matutudlo, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinininintito, imo kaming gitawan, aron lamang mabuhi sa imong mga atal. Aron lamang mabuhi sa imong mga atal. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ngayon, mag-apo kita, manghinaot nga pinagining Santos nga Misa, unta manalangin sa Dios maabot alang kanatong tanan niya dinhi. Maigsoon na ito nagsimba sa ilahang tasas ka panimalay, di pa ito igsoon mga masakiton, tigulang na kaayo. Unta mahat, maangkon lang gitawag ito kaligon o kaayuhan sa sakit sa lawas o sa kalag. O kalinaw sa tagsa ka panimalay. Alang ka na ito mga sa itong panalangin nga pangayukon mo. Ngunta, maandam kita pag sa uling ni Santos nga Misa, ngunang atong basulan atong mga sala. Ginoo, kaloob
Kaluyan kita sa Diyos magagagahom sa tanan. Pasiluon ng atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit, ukadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos Amahan magagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawat ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatan among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangguno, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, nadungagi din kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo. Paglaom o paghigugma. Himo nga kami nga nagmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa Ginoo Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinudlo gikan sa basahon sa Genesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy ni Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tulda sa udtong tutok sa dihang mikalit pagtungha ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tawo og mihapa siya sa yuta og mingon, Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo. Busa, hapit in taon kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon. Tuguti nga magpakuha akog tubig aron makahimasa kamo. Og makapahulay unya kamo dinhi ubos nining kahoy. Magkuha ako pagkaon aron mabaskog kamo o makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo, sanglit miyani man kamo sa akong balay. Sila mitubag, kun mao ka na, buhata ang imong gingon. Midali si Abraham pagsulod sa tulda, o giingnan niya si Sarah.
pagkuhag usa ka sako sa imong labing maayong harina o paglutog pan. Dalya kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kayupan og nagpili siyag nating baka nga tambok og humok pa. Og gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kisiyo, labas nga gatas og karne, o gidulot niya kini sa mga tao. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila, ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, hain man ang imong asawa nga si Sarah. Anaa sa sulod sa tulda, mitubag siya. Ang usa kanila miingon, isaad ko kanimo nga ang imong asawa nga si Sarah, manganak og lalaki, iniglabay sa siyam kabulan. Ug nga mobalik ako, inigabot na ni anang panahuna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala ug nagabuhat sa matarong, nga naghuna-huna sa kamatuoran, diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magasultig dawtan sa iyang dila. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa siya nga wala magdagmal sa iyang isikatawo, ni magmahay batok sa iyang silingan. Pinagi kaniya ang dautan gihitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlukon sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto og hilabihan sa iyang sapi, ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga magabuhat ni ining mga butanga dili gayud mahasamok. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa atubangan sa Ginoo.
Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Ug karon gikalipay ko ang ako mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa ako mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan o gitugyan niya ako kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata mao ang pagsangyaw sa hingpit sa iyang mensahe nga gihatag niya kaniadto apan gibutyag niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay ang laraw sa Dios mao nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon og mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ug ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo nga nagapasabot nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tao. Gipahimangnuan o gitudluan namo ang tanan, ginamit ang tanan namong kaalam aron pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios, ingon nga hingkod nga tao nga nahiusa kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo kaninyo. Ang santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw sa Jesus ug ang iyang mga tinunan, niabot sila sa usa ka balangay, din may usa ka babaeng ginganlag Marta, na nag-abi-abi kaniya dito sa iyang balay. Paigsuon siyang babae nganlag Maria, nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Maria nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Kung biduol siya ug miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling ipasagdan mo lang man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag, ay kanimo Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang, nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo, ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Diha sa pagkuha nako sa libro, prosesyon padung dire ani
bao ko sa tubangan sa libro umas pag-ampo the prayer that the Lord please clean my heart and my lips aron nga ako magamit ni alang sa pag litok sa imong pulong sa gugma alang sa katawhan. Muna iampo sa pare inig saludo niya sa libro. O karon you should have your prayer also. Muna nga ang inyong pag-ampo ingon ini. Lord, speak, your servant listen. Lord, sulti ug mamina ang imong alagad. Why won't you pray that in loud? Together. Lord, speak, your servant listens. Importante kaya tungod kay mao man na siya gyud ang gitawag tog mensahe sa atong ebanghelyo karon. Doon na tayo good news. Sus din ginatos, linibo na ang nasurrender sa mga user o mga mga puser sa otoridad. Every day. Good news na to kay ingon man sila magbag-o na. Stop na sila. Pero doon sa tayo bad news. Nga, murag nakalitan ang gobyerno, tungo sa kadaghan, murag nakuratan ba nga, dili madaling atibad ang tanan. Tungo kay nagkadaghan juga ayo, dili ba marihab ang tanan. Kay kung mga pushers lang, kadaghan na sa pushers na adiha tungod sa ilang panginabuhi ug pobre kaayo. Ug pero pagi kahatag og trabaho ang gobyerno aran kanila. O mga users na mga adik na maigsuon in town, nagkinahanglan na sa rehab gyud tabang. O gop atay ka mga centers to really help them. Muna nitabo karon kadaghan sa mga na surrender pa may kabutangan lingon lang panumpa lang mo inalang dili na ka mausab ingon dili na ako mausab kausan na lang kamo may natabo og panumpa lang bulig gyapon dito nabalik man. This is a problem nga dako kay sa katilingban ato ni tanan jud. Ibaw ka dili ni gisa sayon. Really big, expensive kini. And it needs everybody. We need gitawag tog psychologists for counseling. We need mga doctors kay masakit-sakit man sa lawas. We need the police for monitoring. Pero mga igsuon, importante kay ni. Kinahanglan ginato ang spiritual renewal gyud to attack this problem. Kinahanglan gyud ang pulong sa Dios. It has to be heard gyud. They should hear it. Kay kini magi moayo. Dahil ko natagbuan nga mga ini problema nato. Kamati ko daghan kini daghan pag ini sila ba. Makita nimo ni sila sa asa. One of the person that I have met nga naingon na nasud gyud ini drugas gyud wala goba ang iyang kinabuhi iyang pamilya tanan ta practically kapag gyud girehab siya kapila imagine girehab og kanapo wa gyud mausab porte gastuha pero ibalik og gyud terrible hanton nga siya nadakpan gyud una priso kay wala man ni post og ni gamit naman dito sa prisuhan na swerte-an siya. Kaya sa prisuhan na may Bible sharing. Unya, really, ni-appeal siya og salamat sa Diyos nga it really naigo gid siya. Naigo gid sa pulong sa Diyos. It hit him right to the heart. Pong pa niya nga after that moment yung ba niya siya, may drugs, ba ko drugs prisuhan ba?
Pero libog siya. Diha na siya enough strength. Hindi na siya magamit. Diha na. Kasi nga duol na siya sa Diyos. Murag, para niya kuno kanang gitawag to ga, kanang the attraction of drugs, layo na dyan kayo sa kinabuhi. Ang itabo gani, pag nagawas na siya, ang iyang kinabuhian ang gihatag og volunteer yun alang sa pagtabang sa mga mga igsuon nga na addicted. And he is, ang iyang tuyo mo, telling them that Christ only, without Christ, and nothing works. You have to get to know Christ. Kung tinuod yung mga igsuon yun. Ito nga usab yun really, no? Diha yun, di Kristo sa ilang kinabuhi. Diha. Christ has to be there. Iba ka, dako gina siyang problema hagyod mga igsuon. That we have to work together good for this. Pray for this, no? Everybody should contribute. Mabitaw nga atong simbahan, no? Atong simbahan sa BCP, pa ng Year of Mercy, kanong pa, no? Joy of Mercy, ato aling Arsobispo. Ingon siya, open ang ato ang mga parokya good for counseling. No, we will as a church, we will have to work with them. Open sila. Open naman si why tingali parokya nga mo adto lang to mo surrender dito ba for help. We are more than willing to help yun. And talang addicts, they are all welcome. Because again, Christ is your Savior. His Word. Na, ikinhanglan na niya. Siya na yun. Ang iyang pulong. Sa Ebanghelyo ba? Kung namin mo, marubag si Marta, marugi may maya ni si Ginoo ba yun? Ay Marta, ano yung tao nga, naghingawa man ka, no? Tanda ko ni si Maria, oh, no? Baka maibog ini. I mean, look, he has done. Ang iyang nabuhat, mo ni nabing maayo. Wa biasa masuko ni Marta. No? Basta masuko nga, nagluto sa barkal pagkaon, si Marta pagkaon, kalamira na, kini paghatag pagkaon mo ni atong pag-welcome ba? No? Pakanon ta. That's beautiful. Pero ang problema, tungos ka, busy niya sa iyang pag-welcome, wa masya, nahingawa man ka, o nag-uol ka, and you're complaining, you're not happy. Yun siya. Walang uminaw kasi Ebanghelyo, tanaw niyo ba? Yung Ginoo nga, come on, no? Kanang, come, no? Come, let's talk and rest a while. Mano po nis Ginoo, come, let's talk and rest a while. Listen to me. Saligan ako ka, saligan di ka. Human ini, kung muluto na ka, ang imo pagluto, lami kay ano may timpla. Smiling naman ka, there's joy in your heart, there is peace in your mind. Mao ni daming timpla sa pagkaon. Mga igsuon, ingol gyud ini. Kining pulong sa Dios ba nga ato ganining paminawon. Listen, ato ning aninawon, reflect in the Word of God. Ug ato kining di lang aninaw kundi atong ipahungaw sad. Muhungaw gyud the Word of God, ato ang pamalandungan, muhungaw gini diha sa gitawag to joy, peace, strength, energy, and even guidance sa tuang ang pulong sa Dios would guide us in our life. It will show, God. It will show. Sa akong parokya, dihay tagsimba diha ba nga, dili mas gore ba? Nakailan naman ko niya, pero ako, nabilib ko niya tungkol kay, he's a busy person, ha? Empleyado siya. You know, they have to report ng mga 6:30 to 8 sa opisina. Yeah, man of responsibility. But he goes to Mass every day. He goes to Mass every day. Muna nga, sa kudlaw di ko nga, matay, biliban ako ni mo, brother. Musimba mo juga kay adlaw ba? Despite of the fact na busy kay ka. Isa mo precisely mo ni maunang importante kayo. To kay busy kay ko daghang kay buluhaton, daghang problema sa opisina, daghang kay buluhaton. Mo nang kinahanglan jud ko nga musimba
I need to meet the Lord. I need to listen to the word of the Lord. I need Him. Kung ingon siya, mao ni akong sakita, Father. Tungod ini, ang akong adlaw. You know, I have the strength, the wisdom, ug hapsay ang pagkadaan ako. Hapsay. Because I am busy, that is why I need to pray. Kinahan ko mo ampo. Panginoon, kinahanglan kita, we should never lose track of the source ba sa tuburan nga naa diha ang ato ang source of strength, guidance, no? Grace ba? Nga mo si Kristo. Di kita waan ang source yun. Kaya kung palitan kita, wala tayo maayong relationship sa Ginoo, wala tayo prayer life. So tiyan ka, ang kinabuhi, mawa kay gana. Ako, I experienced this. Kini pare, busy ka ini. Pastang misa, dahang kay misa. Dahang kay meeting. No? Dahang kay mga gitawag to kalihukan sa parokya, mga activities sa parokya. No? Mag-andam pagkagwali. You have to study. All of this. Ay pagtuo nga pare, wani what pwede dahang trabaho good, I'll tell you. Dali kayong adlaw ni ana. No? You know, while doing that, tendency na maanod ka sa trabaho. Maanod ka sa trabaho. You know, many times I felt, murag grabe na kayo ang trabaho. Murag magkaway lami. Magkauga. Really, murag, what's happening? Busy kayo. So, what should? Maingon gid ana ba? Salamat gani nga maabtan mis annual retreat nga di endo na nakipanahon nga marito you could be away, you could pray, you could listen to the word of the Lord, you could makakuangan niya whole day of face to face, no? Nga ma-revive na sa ka. Kuha na ka sa imong source of power, source of energy, source tan mo kinabuhi nga magpadayon. He is the only source yun. Siya na yun. Bisa pag-ampo, mga igsuon. No? Sa pag-ampo. Kanang nga ay laing-laing ang pag-ampo is i-describe na siya talking to God, di ba? Pero ang pag-ampo sa gitawag siya listening to God. No? Ay, mas maayo ni Ana. Prayer is good. But then, imuhang ko ba? Hay mas murag effective when you talk to God or you listen to God. Kaya kining talking to God ba? When prayer is talking to God, istorya sa Ginoo ba? Hibaw ba ka? Na kining sa mga pag-ampo ba? Magdadi hingawa ko eh. Dahang pag-ampo ang gitawag to sa kita pag-ampo li pa di hatag. Sus may ngawag kita, mangamoy mga sa Ginoo ganun, magluol mga nita. We questioned, no? Sa itong mga ampo. Lahi when you listen to God. Kung napuyari mo is listening to Him. No? Kita ora God. Ang pag-ampo, ang ipong pag-Ginoo ba, hibaw na biya ko sa imuhang ay nagdakagsulti ba kay hibaw na daang Ginoo sa itong kinahanglan. Hibaw na siya. Well, you of course, you tell the Lord, but then trust. Ay daghingawa. Do not trust. Just trust. Pero I know you. I know already. Ang problema lang mao kini. Kung di ka maminaw, because wa ka mahibaw sa kung tubag. If you only listen, open your hearts to the Lord. Amazing kay may soon. You will really hear the Lord telling you the answer. Mangayo ta sulti itong Ginoo. Uli ta maminaw sa tubag. Uyaw-yaw na ta. If we have time, more time to listen really. The Lord always speaks to us. Kung ba sa Ginoo, di ko ninyo mailahan yun. Di ko mailahan ninyo. Only the Father knows me. Only the Son, only the Son knows the Father. I always reveal myself to you, ningon siya. O katulang mga tao nga, I will reveal myself to you. If God reveals to us, and if we are not listening,
then we will never get to know what God wants from us. Mabitaw, ganina, pagsugig-sugig ang ito ba? Let us go home and pray. And let this always be our prayer ba? Hubo ra kayo na yun. Speak, Lord. Your servant listens. And from there, God takes over. Amen. Nagatuwa ko sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. Kay Jesucristo yang anak kabugtong, Ginoo nato, gipanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Ginak ni Maria nga Birhen, kisakit sa ni Poncio Pilato. Ginan sa krus namatay gilubong. Mikonsad sa mga minatay. Sa katulog alon na banhaw. Misaka sa langit. Nagaligo sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Gandito mabalik siya aron pahukom sa buhi ug sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Ingon sa nakaplagan nila si Marta ug si Maria ang kaayo ug gugma sa Dios nga nagbutyag diha ni Jesus nga anaa sa taliwala nato. Mag-ampo kita aron ang Dios nga niya nagauban ug namati ka nato, muingon kita, Ginoo dongga kami. Ginoo dongga kami. Nga ang santos nga liturhiya magpalambo sa personal nga pag-ampo alang kanila nga nagtigom sa pagsimba. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod magdaig sa Dios, pinaagi sa paggamit nila sa ilang mga kabangkaagan sa pag-alagad sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Nga ang mga himatyon mutan-aw kang Kristo diha sa ilang mga pag-antos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Nga sama kang Maria nga taga Betania, mamati kita kang Kristo panahon sa atong mahilom nga pagpamalandong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Nga ang mga nangamatay, magpuyo diha sa presensya sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Mahigog mo ang Amahan, dawatang amo mga pag-ampo, samtang naglipay kami diha sa misteryo ni Kristo, karigiguban ka namo, nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Sa Diyos, ako karon
Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkain pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa kaluoy, dawatan mo mga halad. Himuha kining tuburan sa panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay og mataro. Sanctus nga mahan Diyos tunhag magkagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod sa kaluoy, sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos pa pagkabanhaw gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, igiluwas kami niya, gikan sa kamatayong dayon. Ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo ning kinabuhi, na walay katapusan, uban kanimo, hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, dulog sa iyang way kunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana sa kahitasan. Gay kunang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayno tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu na pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas udugon ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gagalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag din ngadto siyang mga tinunan, ug miingon, dawata kini, Panginom ka mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao.
aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo namatay. Siya naban. Siya mubalik manhin. Ano paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, ngangayang nga matubag mo alagad kanimo. Himuang kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunamigin imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuniyo sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-aampo kita sa atong amahan, atong gamiton ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos.
kami kanimo Ginoo imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Ug tinabangan sa imong kaluoy, bahalikay kami sa sala kanunay. Mahalayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Imo man ang hingarian, ang lahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Ginoong Jesucristo ni kas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw ang mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababot hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita pa nag-inig sa unay. Kini ang kodero sa Dios sa gawag tang sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas to Kristo. Salig sa
buhi tanawa ang Diyos pamatia kanunay maghari siya. Kalabasan, kalautan, sa tao ibabas, pasay loob dugma, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya. Magampo kita. O Amahan sa mga luluyon, kini mga misteryo nga naghatag unta ka na magbag-ong kadasig ingon man nagdala ka namo kanimo. Ug bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita alang sa mga igsoon itong mga sakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pailob, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot ka nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaambong nga gipili siya, aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may isa sa kasakit ni Kristo. Alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi og hari, ubang kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo. Diyos, hangtod sa kahangturan. Atong salamat sa mga igsoon nato nga niabag ning sa atong Santos nga Misa TV Mass, atong regular donors. Atong choir karon ang Brothers of San Pedro Calungsod. No? Salamat kayo. Atong pilgrims and basic ecclesiastical communities of San Vicente Orhelio, led by Danny Lagahid, is there. Crusaders of the Holy Face of Jesus Cathedral Chapter and World Apostolate of Fatima. Rebecca Peralta, Joy Catalia, o Pauline Cooperators. Usama ito ang Mother Butler Mission Guild, led by President Maria Carmen Santo Domingo. Ito Metro Cathedral Holy Souls Devotees, Group 2, led by Sister Doris Paprendia. Ug sa daghang kayong salamat ninyong tanang ni alat tabang ni ini. Ginoo manakan ninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mubalik sa ako sa simbahan. Time pa sa kumbinto. Ngano ba nag-abot man imong kilay sa problema? Dili ito mauganin ng akong nabatian. Ngano man? Di ba nagpamisa ko? Oo. Uliya, ginganlan ang pangalan ni Papa Pablo. Waman mo tagig senior. Ngano man nagway senior? Oh, dili mailhan ko si Papa bato na ko. Buti pasabot kundi ba dili mo tagag senior din mabot sa Ginoo. Ay dili man maklaro pagkadaghang Pablo. Ako Pablo Junior, si Papa Senior. O niya, ako to gibutan Pablo Senior. Nanuwa basa ang senior, Pablo ra gibasa. O niya rea pa espesyal to akong pamisa. Oh, niya. Giapilan man to
mga intensyon sa mga biktima sa droga. Nga special man utato akong pamisa, nga nung gisagulan man. Mureklamo gyud ko. Uy, uy. Mubalik ko dito. Ay, Kuhaon pag- ko na ko akong bayad. Special to akong bayad. Pag-inanaw, ikapabadlo mong ka, uy. Mubalik ko. Ayaw, ayaw. Kuhaon ako akong bayad. Dili Kuhaon lagi ako. pwede. Kay dili, maawa, butang yung senior. Ako to kuhaon. Ikapabadlo Kuhaon lagi ako. Pamisa ganito, of course, no? Intentions pamisa niya. Dahil pa ka na atong kasabutan ka na niya, doon na sa offering. Tinuray, ang pare niya na, no? Obligado ha? Pag misa gyud obligado ana. Injustice. Justice gina siya. No? Pero, ingon na to nga, ang intention, no? Isulti gyud sa pare. The very fact nga, kana, yan na nang yunahuna nga kinialang sa nagpamisa karon, dili kinahanglan may pa o siya sa ngan gani pa, apelido, middle name, o sa padiha. No? Diba, nindot man na gyud i-announce na para na sa mga taong naminaw ba, para magkaampo sa sila. Pero ilang kabalaka, nahibaw ng Ginoo, mas bright ang Ginoo, nga kinsay isang atong gumisahan, nga kana siya, no? Junior, buhay pa mang senior, buhay pa ng junior, senior, pero ang Ginoo na bahala ni anak, no? Sangan, pero ay kabalaka, pag-ampo ka na, no? Unya kanang gitawag na to, ang misa nato di man naman nato exclusive ba kay dili na siya ang grasya santos nga misa wa gyud na kinutuban infinite na siya. Baka imisa na to misugot pag nga alang sa tanang kalas purgatorio, alang sa Santo Papa, alang sa mga sa atong obispo, nya by praise of the faithful pag daghang ana gisigutan diha, no? Pero ang naanda na sila nga intensyon nga naa santos nga misa. Pero ang kanang imuha, no, gipa pamisahan. Timan gimisahan gyud na siya, no? Ang kanang mga accidental na mispronounce way middle name tanan butang ana ay din na problema Ginoo ni bahala na hibaw sa ni ana ni ana. Pero kung kana iyang intention gyud. Pero asikaso gani kung wa mo isay sa pare nakalimtan doon gyud ang pare kay obligado sa ni ana. Kuyaw na siyang pare Telegmet kagom na sa pamisahan. Diba kagom na sa pamisahan. Iyahagi na siyang obligasyon ang misa. Ay kabalaka, ang misa, ang grasya sa misa, why kinutuban gyud? Why kinutuban? Muna nga, masubraan gani, no? Unsa pang intensyon. May mamagid ang pare, misa, ni mo special para sa imong kalag, pero iya sa appeal sa kasing-kasing, ang iyahang inahang nga namatay na, tanan, ma-appeal yung tanan diha na. Pero special mention lang ka. Pero ay kabalaka. Ang imkumisahan, di man yung naghala sa Ginoo, God knows. Nahala na sa pare, ang pronunciation, ang apelido, ang kuwang, wa na kaso. Naibaw ang Ginoo. Kung ang Ginoo na bahala sa tanan. Mananalo